Ikinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod aron pagsulay kang Hesus. Nangutana siya, "Magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon?" Si Hesus mitubag kaniya, "Unsa may giingon sa kasulatan? O giunsa man nimo kini pagsabot?" Ang magtutudlo sa balaod mitubag, "Higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, og sa tibuok mong kalag, og sa tibuok mong kusog, og sa tibuok mong hunahuna, og higugmaa ang imong isig katawo, ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon." Mitubag si Jesus, "Husto ang imong tubag. Buhata ka na, o makadawat ka sa kinabuhi." Apan gusto sa magtutudlo sa balaod, nga ilhon siyang matarong, busa ng utana pagayod siya kang Jesus, "Kinsa ba di ay ang akong isig katawo?" Si Jesus mitubag, "May usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jerico, o gibanhigan siya sa mga tulisan. Giubuan nila siya, gibanog og gibiyaan nga himalatyon, og nahitabo nga may usa ka pari nga miagi niadtong dalana. Sa pagkakita niya sa tawo nga gitulisan, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita. Sa pagkaduol niya, mitanaw siya sa tawo, ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianon nga nagpanaw niadtong dalana og nahiagi sa tawo nga gitulisan. Sa pagkakita niya sa tawo, naluoy siya. Miduol siya kaniya og gibubuan niya glana og bino ang iyang mga samaan og gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka balay abutanan, ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon, "Atiman na siya og inigbalik nako dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto." Og si Jesus mitapos pagingon, "Karon sa imong hunahuna, kinsa man niining tulo ang nagpamatuod nga isig katawo sa gitulisan?" Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busa, lakaw, ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Ang sambingay nagtudlo karon nga ang tinuod nga gugma walay utlanan. Ang tinuod nga gugma mao ang pagpadayag og kaayo sa mga nanginahanglan. Dili lamang usa ka pagbati, kung dili usa ka aksyon alang sa kayuhan. Tudloy kami o Ginoo sa pagkinabuhi nga may kaluoy dinhi sa among isig katawo. Bisan pa usahay magdala kini og hagit, kabudlay o kasamok sa among ordinaryo o normal nga gibuhaton. Sa kining kalibutan nga nanginahanglan og kaayuhan og paglaom, hinaot nga mamahimo kaming instrumento sa imong dakong gugma. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo o pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share, og follow aron makaabot pud kini sa uban. Og nga bendisyonan ka og ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.